Guys, madung adlaw, madung buntang na kung karon guys. Bago na kita kay ang tanong adlaw na ko guys. So, papainit sa vlog. Basta man yung mga nasa Dubai, nasa mga kuwan sa hira ba na po maating po taong ka ba. Sa taong gulay. Gulay, gula-gula, lumpia, o pancit-niki. Hapon, dali tayo lumot guys. Anto, sinunuang ukan, ikaroon na ako sa sinunuan na lumot. Kailangan sila mga sinunuan. Para sa buhat guys, so itong isda. Dito talaga kaso sa mingin. Kaya mumingin guys, grabe. Manuwi kayo ba kayo? Nasigilak. Kaya nanguwag. Kung lang kayo taga maagi sa ulit siya. Kuwan lang sila namin sa guys, pangbukan. Lang kayo buto magulari guys, pati mahala. Magulari sa langit guys, kay namay 1.5. Hindi, wala 1.5. Nay 1.5 pero magbuhat lagi kang kuwan. Magpumo sila 1.5 tulong. Kung nag-inquire ko gahapon, kayo pa ano kayo mag-book-in ka karang bili ka mo ang ito karang hindi ka mo pa-schedule 3,000 yeah 3,000 ang usa then 1.5 ang tambal hindi mo itong kuhan tutulungan ka mo ka mo ang ilan akala ko maka-discount na ba mo tulong ko no ay 2.5 ang usa. Marami mga lang na i-base no, mag-buhay ko na anak. Dahil mga iro, mga iring, marami mga lang mag-maintenance. So, kuan, mga tingin niya, kay Luoy man. So, yung iring na sigilak. Kuan sa guys ka namin. Kuan man. Hilis na kayo, gamas ni Kol lagi. Ang buwas ni Kol, nagpipilak. Galing na kung guys, nagpipilak. Namukuan sila, mag-iunay ba? Nakalali ko ng mga iring kuan. Namatay din ko na, ang ganun, hindi makagawa sa ilang uwag ba? Mga uwag nila. Mga ma-spray sila. Mas kita ko mag-iwang. Iwang daw si yun yung ano yung kaon. Pero kung si Mon muli kayo yung kaon, kaya nag-uwag lagi. Nag-uwag yung hindi na kuan ba? Yung kaon. Wala, so gulo ko sila. Ito guys is pancit kuan niki shout out ko diyan ni Gwaps sa Germany kanahan ko siya o pancit niki so diba Gwaps, salamat kayo Gwaps kaya si Ma'am bibirahan ko lukod o binataang mungos. So, ang tikipig guys, punuto na ning anak ko. Anak ko, pili. Buka lang ulit siya. Ako ba nung yung mga nagluto pansit guys, sila sa nang nakuhaan. Ang kanong lagi, akuratan sa inyo ito, diba?
Karawang mini. Ano dapat ko ako kang milky. Ano ako niyang milky guys. Sila ang mga kanan man ang balay guys. Bisa na akong cubes na. Jadi din mawa guys ni ako ang susunod. Ano siya ko? Nga ni guys, ngunit na mo ni siyang timplahan ng asin kay parat naman yung milky. Tingnan na kasi pirap separate yung kuwan. So, diyan na guys, display na ko dari guys, ala size, DC size. Diba? Ito na ta. Salamat sa Ginoo kay tagaan niya kusog sa pagluto. Kanina bawasan na siya guys kay nanay nag pa-reserve balig 150. Nya pinuno ang munggus. So wala pa tao sa eskwelahan na. Guys, display na ko dari guys. Duha to 4 5 ka putahe. Nga koy bukan guys, palit na sigdanan og kwarta. Wala ko maglimo bagbag. Yan ang butang na guys, mura sa gipron. Mura sa gipron. Dadapo ko dari o all okay, kuan mo ko dari guys abog okay, tapi kasada pero way abog ron kay kuan man gauwan kaniha. So alas City Media guys, wala na itong sudanay nga hurot na. Salamat ika sa namalit. Naigamay kayo nga sabaw ako ibahog na sa kataon ron, mamahaw po ko. Salamat sa mga suki, hilom ng mga tao kay nanood naman ang kuan kay lain ng panahon guys na 101. Hipos na ta guys kay full may tabang na kong hapot. Gani mga sakyanana. A few moments later. So guys, madung adlaw maguguntong sa tandaran guys. Na busy ko kay mo ni hang kaang guys nang galing sa mineral kay di mo jud siya ma. Hindi. Hindi siya ma buak dagon ba dugay. Wala pinaka tuig ko. Kuku. Dali kuku. Sabot kay kaila pa siya. Kuku. So nangudiksyon di ko nga ni guys. Dawa ka lang singanan ni Mika. Murag miss ba? Miss lagi na siya. Puno guys, karon pa ko naka-upload sa YouTube guys kay mga ginagaraming kabisi, start Lunes hangtod Miyerkules na lang ron guys, wa pa ko naka-upload kay nag busy lagi paninda.
Hi, musta naman among KitKat? Nag-cry-cry ramong KitKat? Shout out diha sa mga mahilig og katkat. Oh. Si Mambi mahilig jud kay nagkatkat. Ug si Guaps diha sa Germany hilig na siya katkat jud. Hilig na sila katkat. Katkat. Uy, kising na kay hapon na. Shh. Mon. Shh. Min. Mun na. Ay. Min, be, na be. Dali min. Min, dali min. Ano man among bibi, oy. Ano man among bibi. Mon, ano man mon? Mon. Ta, dali. Pagpagita ko na niya. Ha? Pagpagita niya. Hinaw na siya? Kiss mo na mama, be, dali. May busy man si mama, oy. Oh, busy man mama. Hi. Kiss mo na mama, dali. Dali, kiss mama. Dali. Dali, kiss, dali. Up. Kaya na. Ang kayo magpakita sa tata doon sa nila sa atong gibuhat sa garden. Oh. Saan ko na naman to i-message ngayon. Saan ko na pag trabaho guys nga. Taas mo ko na kuko. So karon pa jud ko nakapagtaas og kuko guys. Kaya na magkuyatinan guys manang. Wa pa ko ka-vlog lagi kay malagi na. Busy ka azok si Mama Ruby. Busy man si Mama Ruby. Oh, kiss mo na be. Kiss mo na be. Kiss mo na mama. Kiss mo na. Kiss mo na. Wala na. So palangga jud ka na namo guys. Ka-remember jud ko sa una guys nga nami mingming sa Manila nga. Nangihi na po siya guys. Nangihi siya. Pilig og tubig mo siya. Nangihi siya oh. Dugi ra ba naman human og ihi. Naka-remember ko sa una guys, bas Manila pa mi namin mga mingming nga hilak jud ko taman. Oh, nangihi pud si Munmun oh. Min Oh, hindi na. Oh, napos danti ga prayer oh. Ga pray ka? Oh, mahilig ra. Oh. Oh, ni na-address siya Guaps oh. Guaps diha sa Germany oh, imuhang ganahan nga si Dante. Gampo ka dante. Gampo na siya kay nag-war man gud sa Middle East. Na sana magkuha na sila, mag-peace na. No? Sana wala nang war. Na, hampo siya kay sana kuno wala ni war. Sina, free na walay war, walay away, walay gira. Uy, ginoo ko. Ginoo ko guys, agamong diri mga silingan uban guys kay nagpanik na sila, namalit na sila daghang kadyo mga gasolina. Adto pa jud magtigom og gasolina na kay init. Kuan ba ya na? Pagsulod sa galon. Hadlok ba dyan magtigom gasolina guys kay simba ko init ra ba ang panahon ba. Oh, ihi na pod. So nagpanik sila karon na rin guys nang walit na sila kuan kay magwahal lagi ko ng mga gasolina, mga gas na. Kay asa lagi ka ng gasolina nak? Sa Arab countries. Ha? Sa Arab countries. Sa Arab din na. Ha? Sa Arab di gikan. Wa mo mag-research na good. So arang mahala na gali ka jug bugas, mahal pa ag kuan, mananom na lang jud ta ani sa nato pa pananom pud ani og wapoy kuan init pud ang panahon guys. Mo nanghi na pud siya balik. Nanghi na pud balik kul. Wala libang. So guys, kanang murag ikapito or ikalima na o ikaunom baron na kaadlaw nga ako nakapag-vlog. Wala ko nag-YouTube guys. Pero nag-upload ako sa Facebook. Pero sa Facebook guys, di man dyan yung kanang atong kinabuhi atong istorya sa YouTube mo guys. Pwede ka pwede sa istorya sa atong kinabuhi. So mo na ang garden, ang ibalhin na dari ang ipanghimo, ang gipinturahan, isa kani artificial ra ni. Ganahan ra pug ko kay nagsuod nimo dali kuan. Ganahan ra pug ko. So mag-istorya sa tagamay guys, wa na jud ko nakapag-vlog, wa na ko nakapag-video sa mga gipangluto. Just Lunes, nakapag-video ko guys sa kuan sa YouTube ko nag-upload. So mga niaging adlaw guys, naghumanag paninda diri ko sa garden. So kana siya palmira na. Usara na siya kakaang napungpung bitaw siya guys sa kakaang harag gibahin bahin na himo lang apat kakaang kay ara na sa palitan gihapon og galon nga
kuan kay mudaghan man ng palmira. Ara inita dari guys tanawa. Abang mga tanom mga hangipang silong na intan gihapon. Nasunog. Nasunog oh. Sunog ang mga dahon niya. Kanahan ko nasunog sa silang tanan. Tumutubo pa hinon na si jagdaghan. Nasunog. Ya diha ang kuan ja. Passion fruit guys, gawa katana kangad dito na ang bunga. Kuan kanang hadlok na lagi karon guys, manang ako magpasalamat jud ko ninyong tanan guys sukad sa pag vlog. Di sa kadag vlog pagalit ko. Sa sugod sa hang pag vlog guys year 2021 sa pag pandemic. So mag-istorya sa ta guys, ada sa ha kay napatay Netflix di ay. Kani prayer plant ni. So napalit ra pud ni sa kakaang 200 pero ang isang sugod sa kakaang daghan. Kuan bali 4 kasaha. So mana ang gihimo 4 kasaha pero palitan pa pud na ni sa og puti nga kuan. So prayer ni ha, prayer plant. Naa ni siya puti nga prayer plant na kun siya yellow. So ganahan ako dani kay mura siya na ipagka-red, na ipagka-maroon ana. Unja balik tas tang topic guys no. Darita sa tubangan kay ala buto kuan kanang ako day magpasalamat ko sa tanan ng mga nakatabang namo labi na si Mambi pahimuan may ngani ka nindot nga balay salamat day kadto Mambi gikumplituhan mi gamit sa sud pati higdaanan tanan kumpleto siguro nakasubaybay man jud saba sakat be nakasubaybay man jud mo sang vlog atong uban nga bag-o pa na siguro na makahibaw nga kanang si Mambi ang nagpahimo ani among bahay. So dako kadto kong salamat ni Mambi ug sa tanan nga mga nakatabang namo guys di na makalimtan tung unang panahon labi na katong pag board ni Nicole si Ma'am Marquis di ko makalimot sa jangan si Ma'am Marquis nga friend po na siya ni Ma'am Ging. Shout out ko nimo Ma'am Ging adlawon dia sa Cebu ja si Guaps Bitani dia sa Germany di po ko makalimutan na guys kay always jud niya makakita kay kaniyang cellphone nga gigamit. Iza ni siya guys. Hilak mas kuan ay. Iza ning pinalit kanang mga gamit na mga stand sa cellphone iza na. So sis Ansan Blanton di sa Hawaii salamat kaadyo. Si sis In salamat kaadyo katong mga gamit na sa kusina kanang mga gamit sa pangluto iza na guys pero kanang gamit sa kusina kamambina tanan guys mga like rip mga tanan-tanan kamambina tanan ang unang package nga nadawat sa pag-vlog guys mga to kasi in mga gamit sa kusina like mga kutsara, plato, baso iyan na guys kay katong time wala pa may mga plato wala pa may mga baso kay yung time nga sobrang crisis na mo sa unang time nga wala ko stable nga panginabuhi igor ako mo massage masahista ko guys ug ganahan pud mo pa massage ko muhilot pugog ka ng mga piang daghan ng mga ridirigas mabita nang ingon sila basta manghilot ka mapangag ka so pangag ko guys pero maabot ra jud ni ang panahon guys nga makapagpataod ra ko og pustiso puhon guys matiguman ra nin hapon guys kanang so agahang manggundrong goals guys wrong year kuan kanang makatigom ko sa akong pagpaninda mga kita na guys sa manang gitigom mo na hang ipakunik og among kaugalingon ng kurente guys kay wa mi kaugalingon nga kurente so kani among kurente guys sa ahang ugangan ni adtos Pikas Bay so ni kunik rami diri ni series rami so magpakunik ko na ni guys mag penalty pa ko sa kaning pagpahimo lagi na magbay na panay penalty unja mo ni hang goals wrong year nga makatigom ko para laman masibog-sibog dadari kay nas danti nas kitkat dahilak so katong wala na akong ma-mention guys ang daghan naman jud kadto mga nintabang namo guys nung katong time nga grabe jud ko ana guys wala pa na si Mambi shout out nimo diha kay akong pasalamatan sila guys kay naraba sila karon sa Middle East kanang amping mo diha kanang yung mga uban nga nakatabang na nasa Middle East sila nasa Dubai unja salamat kaadyo pag amping mo diha kanang ampo lang ta kanunay nga kanahuna sila ba nga daghan na kadtong mga tawo nga nadamay nga na ba so ato lang inampo sa Ginoo guys nga masmasan sila nga sa luoy pud taon to mga nadamay nga dapat
sila ang kuanan. Sumurag kanang grabe na jud ka kuan rong panahon guys, kanang wala pa kay bawo diri sa Pilipinas ug unsay kuan kay daghan lagi yung mga fake lagi po ng mga fake news lagi po ng nas Facebook usay mahadlok na lamang punta. Pero watay dapat kahadlukan guys ug pagbuot din sa Ginoo di ta mahadlok kay mao na dinihang pagbuot di na ta ija na jud na. So ato alang guys mag kuan rata kanang ampo rata. Ano manak? Agi kuanan ni ja. Kastahan nagkuan mag sila magunay. So ang iring day ko guys basta magunay guys may time day sila nga mamatay kay mura bud kuno na kanang manguwag ka ba hanja dili kuno magawas ng ilahang kanang sperm baron nga na may time day nga magludsa sila mamatay nga na kay nanguwag sila di man sila makagawas. So luoy pud kay siguro mahibot-an ra na sila puhon guys kuan sa manggani magsige man din na sila gihilak. So nawa na ron po ko guys imbis magpasalamat ko ni sa tanan mga kuan guys tanan mga nakatabang namo ba sugod sa pag vlog. So nakalista na sila hang kasing-kasing guys kuan na di na sila makalimtan. So ang Ginoo ra mo bawas ninyong tanan guys si Sir Lumi Ramo og ni Sis Marieta Ramo na sila sa Canada. So ang diha kanunay og katong wala na ma-mention daghan basta daghan na sila nakalista na sila dadto sa notebook guys katong mga tao nga sugod pa lang sa pag-start na og vlog nga gitabangan mi wa sila iduduhang sa pagtabang namo nga mukalitra sila magpada sila kay para ipalit og ingana pareha ni kanang guwaps bitani diya sa Germany sa unang time nga kanang mukalitra sa magpalit mo bugas nga na kanang mukalitra sa ngana ba nga wa minangadyo ana ba wa ko nagnangan apay mo tabang na mo basta naray time nga hala wala na di mi bugas nagaugma na anay mo sinto kalit bugas mo palit nga na like ni Mambi kalit ra pud sila mo palit mo mang grocery mo nga na ba pero wala na mo gipangadyo guys wala na mo gipangadyo siguro kita ang Ginoo nga wala na nga na kuan ako pero karon guys kay aning kamot man jud ko nga makapigom ko aning kamot ko nga matinda ko kada adlaw kay di pud lalim guys og kanang maninda ka kada adlaw kay sa jukag mata sa jukag kuan nga na pero ha dyan ang gipaningkamutan nga makasave ko og kuan ka na hang kita ba sa kuan makasave ko unja karon man gud guys kay murag kuan pa ko adyo ko kay si Papa Eddie wa pa man na sa kadyo maka aning straight jud og trabaho kay di ba guys na aksidente man na si Jan jagjang tiil hubag pa na kay nga na di ko na basta diabetisin ka dugay maadyo ang samad. So napa na siya samad kay dako ba siya samad kay pito ba ang tahi. Unsa murag mo sakit kuno magtunog man siya. Tubig man dagat siya magsigi kada adlaw humo. Pero namo to gipalit si Mambi nga murag boots mo na siyang isuot sa kay init man pagadyo ang boots mura pud siya kuan pud ag siyang tiil ug arang inita kay init man ang boots. Mo nang magmedyas na laman siya. So murag taas-taas naman ang video na ito no. Kanang salamat kaadto ninyong tanan katong wala na ma-mention. Comment mo dali kay kanang daghan kaadto mga tao nga kanang malumong kasing-kasing ba kanang makakita ra sila na sa unang time. Yung sintra galit si Sis Ansan Blanton. Kataot nimo diha sa Hawaii na si Sis Ansan Blanton. Grabe po na siyang kabugutan guys. Di ko makalimutan na niya. Always na siya musindog. Na ko'y papalitin dyan na Gcash palit sudan nga na ba wala mi mga dyan guys pero na ay nga nag-provide ang Ginoo nga makita nga ana. So samot na karon guys nga wa pud nimo ni pangadyoan ni among mansion wala mo na mo ni pangadyoa sa Ginoo guys no pero grabe no grabe ka maadyo ang Ginoo. Salamat kaadto nimo Mambi kanang kay bawa na jud ang Ginoo Mambi nga kasyahan ka sa Ginoo kay bisan og di man ta kadugo di man ta ka ano pero imo jud kong kitabangag ingani. So si Mambi guys ni nga region na siya na guys sa una nga kanang kadlawong dako alas 2 ning kalitra sag seda na sa among bahay. So wa pa ni bintana ditso na sa glili sa uy Ruby sus nakurap jud ko guys kay ditso na sa kasada nga resud siyempre og viewers di siya katuod di siya na ditso terus gawas siya sa hang mga dahil mga pasalubong gikan sa Amerika aming kabutan si Mambi. Salamat ka dyan mo Mambi sa tanan kanang
makahila ka bitaw sa sobras ka maadyo sa Ginoo. Basta kung maadyo jud kang tao, napoy tao nga himuon ng Ginoo nga matabangan ka nga na dyan na guys. Manang mag kanunay lang jud ta nga maadyo ta sa isig ka tawo kanang kita nga iban nga bisag sobra-sobra na ang ilahang mga grasya pero mga tawag pa sa Tagalog sakim nga na ba. Kana kadto sila kanang kwarta sobra-sobra na sinako-sako na. Pero kuan gihapon kanang di ka man na nato na madaay nagmamatay kani tanan guys, di man nato madaay mamatay tanan. So maura to guys, sa harapon gi istorya dari guys, simba ko lagi kuno sila nga maghihira lagi kuno, palayo ra ta. Ya, siyempre always sila man jud mag-ampo unja. Si Crystal guys duha na kasi mana pud wa makauli. Kay busy pud kadto sila. So ning update ra pud kong gamay dari. Salamat kaadto ninyong tanan sa katong mga tabang namos sugod pa jud ko nag-start og vlog. Salamat kaadto ninyong tanan ang Ginoo ra mo bawas ninyo. Labi na ni Mambi, salamat kaadto ni Gwabs Bitani, salamat kaadto. Mo naghilak nag imuhang amuhang KitKat. Oh, bye-bye na dali. Bye-bye. Bye-bye na. Sige, manong cry among baby. Uy, kiss na ulit, pi. Kiss na dali, mama. Bye. Bye-bye. Bye-bye na, guys. Kaya mag-busy na pod mi, guys. Kaya mag-prepare na pod mi lutoon para ugma. Na. Salamat ninyong tanan, guys. Amping ug ampo tanan, guys. Kaya nag-war lagi ang Middle East, guys. Wala na siguro guys, kasi na kuan na. Kaya wala naman pa nag balita nga na nagbuto-buto dito. So mara to guys kay mag-prepare na pug ko para lutuon ugma. Alas 6. Sige na, bye. Thank you for watching.